ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Maigsuon ni anata sa ikapito nga adlaw sa atong nobinaryo para sa piyesta ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya. Doon na ta sa duha na lang ka adlaw, maabot na ta sa katapusan sa atong nobinaryo ug karong Sabado mao nang atong piyesta. Padayon tang mag-ampo pinaagi ni San Vicente Ferrer alang sa atong mga kaigsuonan karon nga naapektuhan pag-ayo niining COVID-19, ang nangasakit o ang katong na nag-antos karon tungod niining enhanced community quarantine. Atong iampo nga unta ang Ginoo maghatag kanunay sa magrasya nga atong ikinahanglan. Iampo sa nato dinhi ang mga tawo nga atong mga benefactors, mga donors nga minghatag karon sa ilang suporta alang sa atong plano nga paghatag og mga tabang nga mga pagkaon ngadto sa atong mga naglisod kaayo nga mga kaigsuonan dinhi sa parokya isip atong selebrasyon sa pista karong Sabado puhon. Atong pasalamatan kay daghan naman ang nihatag atong iampo nga duna sa sila'y madawat nga mga grasya gikan sa Ginoo sukli sa ilang ka manggihatagon. O karon maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Sa paghandom namo sa mga misteryo nga nakahatag sa tao sa kalauman sa pagkabanhaw, pinaagis pagbag-o sa dungog sa iyang sinugdanan. Nangamuyo kami, Ginoo, sa imong kaayo ngang among gihandom diha sa pagtuo, among makabot diha sa kanunay nga paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang Pangulong Pari ug ang tanan niyang mga kauban nga mga sakop sa pundok sa mga Sadusiyo na sina pag-ayo sa mga apostoles busa mihukom sila sa pagsumpo kanila. Ilang gidakop ang mga apostoles o gibalhog sa karsel. Apan ni adtong gabhiuna, usa ka anghel sa Ginoo miabli sa mga ganghaan sa karsel ug gipagula ang mga apostoles ug giingnan. Pangadto kamo sa templo ug sultihi ang mga tawo mahitungod niining bag-ong kinabuhi. Gituman kini sa mga apostoles o sa pagkakadlawon misulod sila sa templo ug nanudlo. Gipatawag sa Pangulong Pari ug sa iyang mga kauban ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudiyo aron manambong sa tigom sa labang hukmanan. Unya ilang gipakuha ang mga apostoles gikan sa karsel aron patubangon kanila. Apan sa pag-adto sa mga pulis, wala na didto sa karsel ang mga apostoles. Busa namalik sila ngadto sa labang hukmanan ug mitaho sa mga pag-abot namo sa karsel among nakita nga maayo kining pagkasira ug ang tanang gwardya nagbantay diha sa mga ganghaan apan sa among pag-abli sa ganghaan wala na didtoy binilanggo. Sa pagkadungog niini sa kapitan sa mga gwardya sa templo ingon man sa kadagkuan sa mga pari nangalibog sila kung unsa ang nahitabo sa mga apostoles. Unya may tawo nga misulod ug miingon kanila, ang mga tawo nga inyong gibilanggo
atua sa templo, nanudlo sa mga tao. Busa miadto sa templo ang mga kapitan sa mga gwardya uban sa iyang mga sakop ug gidakop nila ang mga apostoles. Wala sila mogamit og kusog kay nahadlok man sila nga batuon sa mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang pagdaig maania kanunay sa akong baba. Pahimayaa ang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon mamati kanako og malipay. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Himayaa ang Ginoo uban kanako, magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya, ug giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Paglaom kamo kaniya aron musanag kamo sa kasadya, ug ang inyong mga naong dili manlipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo, ug giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Ang mga anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo, bulahan ang tawo nga nagadagok kaniya. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa galimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Kamayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat ug dautan dili gusto sa kahayag, ug dili muduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang nagbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Human si Kristo namatay, nabanhaw siya, ug ato nirong gi-celebrate ang Easter season. Kaning Easter season, matapos sa siya, inig
celebrate na nato sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Mga igsoon, ang atong unang pagbasa naghulagway unsay nahitabo sa mga apostoles sa dihang nagsigi na gid sila sunod sa sugo sa Ginoo. Wala naging kahadlok ba kanang unsay gisugo ni Kristo kanila, unsay gidiktar sa Espiritu Santo kanila, ila nagyong gisunod niya. Kay ang diktar pagwali man, sige sila gwali bisan pa og ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo gisakita na kayo silang wali, naglagot na silang wali, nasina na sa ilang pagsigig wali, sige lang gid sila tuman, way paghunahuna unsay mahitabo. Ang resulta na priso gyud sila. Niya pagkapriso, unsa may nahitabo sad, gipagawa sila sa anghel. Didto gikas prisuhan nga wa kabantay ang gwardiya, wa maabli ang mga kandado, minglusot ra sila sa yung sa to paglusot, basta gawas ra sila. Motong wagi nakabantay. Yang resulta sad sa ilang pagawas, dili sad ingon nga gilikay sila sa peligro. Gipabalik sila ngadto sa templo kay magwali lang gihapon dito, agidakop na sa sila pagkaingon ugma. So mura ra kadua-dua ba? Wali, dakop, di pagawas sa Ginoong way nahibaw, gipadakop na sad. Nya usa may ending aning ilang kinabuhi kun ato yung subayon hangtod sa katapusan, nangamatay gyud. Si San Pedro gilansang sa cross nga gituwad pagkalansang ang diris ubos. Patay gyud. Ngano ako ning gisgutan? Tungod kay kining kabubuton sa Espiritu Santo dili pareha sa kabubuton sa tao. Kaya nga to kung kasagaran na iampo, basta kita lang gi magbuot, sama aning COVID-19, unsa may giampo nato karon? Ako yung ampo, mahunong ni. Ikaduhan akong giampo, nga di isang ko mataptan og COVID, o ang ako mga mahal sa kinabuhi, ako mga sakop sa pamilya, nga di isang mataptas kinabuhi. Apil na ako mga teammate. Diyan ka na raman sa mga kuan, mga ampuon ba, teammate mo na nako. Sige ko pada gospel reflection, sa no special uban, pero may lang na. Asan? Nya magampo tayo nga dili akamo dia inyong mga uyab. Gusto din mo mataptan COVID. Aw katong palakiro patapti aron patay na. Aron makamugo na ka. Akamo mga asawa gusto din mo mataptan og COVID inyong bana. Oy, aw na ipipila tingali. Ang mga bana gusto din mo mataptan og COVID yung asawa. Di sad. Inyong mga ginikan, kamo mga ginikanan, gusto din mo mataptan yung mga anak og COVID. Inyong mga ginikanan, kamo mga anak, inyong ginikanan, dili. Nya mo na itong gusto. Pasabot, ato ng gusto. Ako ng gusto. Nya gusto ko ang Ginoo mo sunod sa akong gusto. Nya mao na siya dili gustos Ginoo. Kay maliwatas mga Parisiyo, maliwatas sa mga high priest, maliwatas sa mga pangulo ni atong panahon ni Kristo o panahon sa mga apostoles nga nagsigil ang kasina, nagsigig kasuko. Ngano man, makikumparar naman tas uban. Moingon naman ta, Lord, di ba niingon ko ayaw pataptig COVID ang akong mahal sa kinabuhi? Nganong nataptan man ni, na ano'y kasigig standby diha, wa man ganin na mag-observe og social distancing, wa man ganin na sila magsige diha og anag alcohol, sige man na diha tungit, sige man na diya, tapi, gabi jokim, ganing uban noon. Wa man lagi na matapti, kami hinong gasiglikay, sige hatag imong alkohol, sige mig mask diri, nataptan hinoon. Na, magmahay na ta, masina na ta na. Ay, kasina na nato, sabi resulta, maglagot. Ikalagot, hain naman karon na liwat. Liwat na kas demonyo, di nakaliwat ni Kristo. Amo na siya. Nakaron, unsa may gipahinumdom nato nga nindot kaayo. Ang tubag nato sa Salmo Responsorio, nindot kay tubag, no? Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Pagka nindot gyud og mahimot ang kabus, kaning taong kabus nag-involve na ni sa tanan. Kabus sa material,
kabos sa usahay intelektual, kabos sa dungog, kabos pod sa gahom. Basta kabos. Kana bang dili kita moangkon na kita doon natay control over anything and anyone. Kana bang dili ta moangkon nga ako doon ako'y kaugalingong gahom pagkontrol. Kanindot unta ang ato rong mga WHO nga mga leaders o officers, ang ato mga government officials, hasta mga church officials, apil nako magpakakabos. Kana bang magpatudlo tas Espiritu Santo. Kay ang prisuhan nagihulagway sa unang pagbasa, prisuhan baya na usahay nga psychological o emotional. Daghan na turong na bilanggo sa prisuhan sa kahadlok tungod aning COVID-19. O kining maong prisuhan sa kahadlok, nagtudlo ni nato og dautan nga mga hunahuna mo na daghan ron uban wa katub. Di nakatub kay nga naman nabalaka, na priso ba? Di katub. Ang uban karon nagsigi na sad og pamalit, panic buying, di gyud maghunahunag silingan. Ang uban karon na kuan na paranoid na. Magsige na lang og monitor anang nga ang mga report diha sa internet nya kulbaan dayon. Nga naman na priso. Nya kadto sang pagpagawas sa Ginoo nga wa ablihi ang pultahas karsel, mao pod na siya ang pagpagawas sa Ginoo gikan nato sa prisuhan aning atong kahadlok. Nga dili niya usbon ang sitwasyon, pero dili na ta mahadlok. Nya kinsa ra may makahimo na ang kabos. Kana bang moingon ta, Lord, wa gyud koy mahimo kun wala ka. Pero kay naaman ka, ang tanang butang mahimo. Ang negative, imo sad ning gitugot nga rin ako. Taptan kog COVID, praise the Lord. Naayo ko sa COVID, praise the Lord. Ana, nya kamo, saman, muna ni inyong kinaiyaron. Amoy tingog. Ang kuyaw, kung magsige na ta og kontrol. Nakaron, si Kristo niingon diri kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Ang motuo sa iyang anak dili silutan, apan ang dili motuo gisilutan na. Nya kinsa may nisilot? Matud pa ni Kristo, wa ko moanhi aron pagsilot sa kalibutan kundi sa pagluwas niini. Kay nahigugma gud siya. Kanang nahigugma iyang ginang luwason ang iyang gihigugma. Di man gina siya mosilot sa iyang gihigugma. Muna kanang ginikanan nga nahigugma sa anak, di gina magyaw-yaw ngadtos anak, di gina magsigig pangasaba bisan pagbuangon kayo iyang anak. Ngano man kay nahigugma man. Si Kristo kay nahigugma man nato, iyang gipakita nga wa gyud siya magyaw-yaw atong kasigi og gukod niya. Wa gyud siya mga saba o musinghag niadto mga nagsigig latos niya o naglansang niya. Kaya ang mahal nga birhen, liwat man sang Kristo, nahigugma man sad kaayo, awa gyud sad siya magreklamo sa tanang gibuhat nga badautan ngadto siyang anak. So ingon ana ang mahigugma. Muna di kita silutan sa Ginoo, pero niingon siya diri, apan ang dili mo tuo sa akong gisulti, gisilutan na. Ug unsa man ang silot, matud pa niya, mawa kanila ang kahayan. Kay ako may kahayan, nya kay di man ko nila dawaton, mawa sad ang kahayan. Kana bitang magabi din sa simbahan, mingaw naman kayong simbahan. Kuyawan biya ta maglakaw-lakaw anang ngit-ngit, no? Muratag kuyawan, mamasig na ay abat diha. Labi na mingaw na kayo, nya mukalit og tingog ang iri. Murag itan, giabat. Kaning kangit-ngit sa katong kinabuhi, mao biya ni ang maghatag nato og kahadlok. Hadlok itag ngit-ngit. Pero ang mga dautan, matud pang Kristo, mangita gid sila ngit-ngit. Kay dautan man sila, mao bitang mahadlok tag ngit-ngit kay naay dautan diha, anha magpundo ang dautan sa ngit-ngit. Ang kangit-ngit mausad na siya ang pagkaway siguro sa atong dagan sa kinabuhi. Kitang mga Katoliko, labi na kitang nagsunod ni Kristo, tin-aw kaayo ang dalan gikan sa kalibutan padung ngadto sa langit. Tin-aw kay na
Nya kinsa may makasakas langit, natod pa ni Kristo sa 8 Beatitudes, kung gibutang sa akong gisgutan diri sa atong tubag sa Salmo, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. So, tinaw ha, ang atong dagan, dili ngit-ngit, tinaw kayo, nagikas kalibutan, padung sa langit. Unsa may daan padung sa langit, ang dalan sa kakabos. Kay mao man na ang kinabuhi ni Kristo. Nakaroon kining kakabos nga akong gisgutan, mao ni siya ang pagka dili mangangkon bisan unsa dinhis kalibutan. Dili mo kontrol, dili mo angkon. Kung dili, igo rang magpasalamat og mo paambit sa tanang maayo nga atong nadawat. So di na taron magsigampo nga maay kog lawas. Ipaambit hinuon ang imong pagkamaayog lawas ngadto sa uban, pinaagis pag-alagad. Di na ta magampo nga manindot atong ekonomiya, mabalik tong atong mga sweldong nindot. Kung dili, pasalamat hinuon sa gasas kinabuhi, kay naapay daghang umaabot nga nindot kung buhi lang ta. Wa ta na kapasalamat usahay. Ang ato rang ginahuna ang sweldo, nya mamatay ka karon sa ambong ng sweldo. Una ako dinala sa kumagunahuna as kolekta, ang ako lang nga pasalamat sa kinabuhi, nga buhi pa koron. Buhi pa na ato mga doctors, buhi pa na ato mga scientists, buhi pa na ato mga government officials, kay haron makapadayon tas pagpakigbugno batok aning COVID. Pasalamat ta. Di ta magsigyaw-yaw, di ta magsigi og kahadlok. Pasalamat. Kaya ang importante ang kinabuhi, dili ang trabaho, dili ang ekonomiya, dili ang balay, dili ang sakyanan, dili ning ato mga infrastructures. Ang kinabuhi mo'y importante kaayo. O kining kinabuhi hinatag nis Ginoo. Ang usa ka taong kabos magsigig yung pasalamat. Dito bitas bukid ining panghatag o kanang mga kuan pinutos-putos. Ang kusog imong pasalamat, ang mga pobre gyud kayo magsigig gyud, salamat ha, salamat kani mga medyo arang-arangan. Inighatag nimo maura di. Wala na sila. Nighatag nimo mingon ka, maning kwarta, nganong ilan ito 6,000, ako 5 man lagi ni. Nganong ilan ito, ako lagi 2,000 naman ni. Ana, kanang mo reklamo gyud. Pero kato mga pobre gyud kayo kanang wa gihapit gikaon, nya gakaon na lang in taon dito kanang mga dahon in taos kamuti, ang kuan na lang mga sigig kaon ana mga lagutmon. Inighatag nimo bugas bisan 3 ka kilo mo ay salamat salamat Ginoo ana kayo. Muna nindot kining kabusta. Muna karon bitaw ako daghan man kay motunol res kumbinto ana mo koy misa-misa. Sige kung pasalamat Lord kaloy iintaw ning buutan kaayo nya katong di pa pabuutan na sa to Lord. Aron mo hatod sa to dire hahana na sa imo hatod. Wa koy dupa-dupa sige lang kolekta. Pero magpasalamat lang is Ginoo. Ang kabos naman ta. Sa una, dahil kong pasiplat sa sibot, wa mong ginihog, kuya, karon asos, kutog tao mo doon rin, pwede yung lipaya. Lahi lagi di ay o kabos na ta, malipayon kaya ta, no? So, manindog na ta mga kabos. Atong, himuon ang nobina sa ikapito nga adlaw. Nobina ni San Vicente Ferrer, ikapito nga adlaw. Ampo sa paglaom. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan ug katapusan. Naghatag ka og gahom kang San Vicente Ferrer aron iyang pagahumukon ang labing magahi nga kasing-kasing sa mga makasasala. Sa pagbuntog sa yawa, pinaagi sa pagwali batok sa kamatayon, nga gibuhat niya isip timaan sa pag-angkon niya sa tawo. Nangamuyo ako kanimo Ginoo sa mga pahanungdan niining langitnong mananambal sa mga kalag, nga bisan unsa kadaghan sa akong mga sala, dili unta mawala ang paglaom ko kanimo pinaagi kanunay sa kanunay kong paglaom kang San Vicente Ferrer aron tungod sa iyang panlaban malaumon ako nga mangayo og pasaylo sa akong mga sala aron makadangat ako diha sa langit. Amen. Sa hilom mangamuyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining nobina. Mga milagros. Sa tuig 1706, si Juan Carlito nabalitaan sa usa ka paa
kay naigo sa mga bala sa duha kapag pusil kaniya. Nadugay ang pagtambal kaniya ug sa katapusan gibiyaan na siya sa mga mananambal kay wala na sila maglaom nga makaayo pasila kaniya. Gitambagan siya sa pag-ampo kang San Vicente Ferrer. Gituman niya ug nakapamisa siya ug makausa sa santo. Ug sa pagkasunod adlaw naayo siya nga wala na gayoy bisan diutay pa nga samad. Sa lungsod sa Teniente, ang usa ka senyora kaduhang higayon nanganak og bata nga patay. Nagasaad siya kang San Vicente nga kung makaanak siya og bata nga buhi, ipatimbang niya ug mopalit siya og talo nga mutumbas sa timbang sa bata. Ug ihatag niya sa santo. Nanganak tuod siya apan patay lang gihapon kini. Ipalubong na unta sa iyang mga kauban didto sa silong sa iyang balay apan wala mosugot ang senyora nga inahan. Gipatimbang usa niya ang iyang patay nga anak kay naghuna-huna siya nga tumanon niya ang iyang bisaad sa santo. Sa pagkahuman gayud og timbang, diha-diha nabuhi ang bata. Pag-ampo sa adlaw tanan. Mahigugmaon o yamot nga amahan, San Vicente Ferrer, manlalaban ug maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangko kanimo niining Novena. Nag-ampo ako kanimo, santos ko, sa pagpuswag sa santos ngamo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubog sa mga birtudes, alang sa mga kinahanglan ni inigimong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio, ug alang kanako santos ko, mauray pangayuon ko kanimo, nga angay unta kanako, alang sa labing dakong dungo ug himaya sa Dios ug kanimo, hinaot paunta. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginuwang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, nga pinaagi sa pagbinayluay ni ining sakripisyo, nagpaambit kanamo sa usa ug halangdon nga pagkadiyos. Itugot na ngamuyo kami, nga sama nga nakita kami, nakaila kami sa imong kamatuuran, magpuyo unta kami sa kinabuhi nga sibo sa maong kamatuuran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayon, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag, nahimugso nganha sa kinabuhing dayon, ug alang sa iyang katawhan, naablihan pag-usab ang maganghaan sa langit.
Ang amo god nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi nabanhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi nang gihandom namo nining misa karon ug kadto mga nangamatay tungod sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba sa mga online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Luis, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa mga kasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang hingharian, ang gahom ug ang
hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ngayon magdawat kanimo, apan pamulong lamang kung mga ayo ako. Alang sa dili makahimo sa pagkalawat karon, kung tumadjion ang espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot na mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, Ginoo, patalinghogi nga mapuanguron ang imong katawhan o himua nga silang imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang gikan sa karaan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Naunta, mapanaligdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nagitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus
o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga una-una sa batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo o nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iangko mo kami. San Rafael Arcangel, Iangko mo kami. San Roque, Iangko mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iangko mo kami. San Pedro Calungsod, Iangko mo kami. San Vicente Ferrer. Iangko mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang yusnon nga kalinaw. Pero kining maong kalinaw mahitabo ra ni kung kanunay tang mudawat o magpuyo isip mga kabus diha sa pagsunod ni Kristo. So ako ring pasalamatan ang atong mga donors para sa atong ipanghatag nga mga pagkaon. Medyo nakaabot na ta tingali or hapit na gyud sa atong target nga mga 110,000. So basin pa og maabot na gito karon ug wa pa to maabot murag o pa man ako makwenta. So karong adlaw mo atong katapusan nga kani-ganing pag-cut off unya ato nang paliton ang tanan nga angay paliton para sa ipanghatag karong Sabado. Padayon tang magampo alang sa atong kaigsuonan labi na gyud niadto mga napiktuhan karon sa ilang kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makaagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa uban ni San Vicente Ferrer ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o kahiusa ni Kristo. Salamat sa Dios.